I will wear a mask when I will be with crowded, in huge crowds, when I will be with a crowd of people, when I will be in enclosed places. Yes, sulob ko, out of courtesy, even though it is going to cause me a lot of discomfort. But do not ask me to wear a mask the whole day. Mao kini ang tubag ni Gobernador Gwen Garcia ngadto sa mga netizen nga kusog mo comment ug magsigi og pangutana kung nganong dili magmask ang gobernador sud sa iyang opisina. Gibutyag ni Garcia nga maglisod siya og ginhawa ug malipong kun dili niya tangtangon ang mask tungod kay asthmatic siya. You ask me, nganong di ko mo mask? Magmask man ko. Wa mo kakita. If I am in enclosed places, unya naay daghan tao, nagmask ko in town oy. For your information, in the opening sa IEC, opening sa Noah's Ark, even nga dito ko sa office of Secretary Mike Dino sa OPAB, nga daghan, enclosed, sirado, aircon, nagmask ko kung kakita mo itong press con. But please naman po, ayaw mong demand nga at all times I'll be wearing a mask, especially here in my own office. Base sa pagtuon ni retired neurosurgeon Dr. Russell Blaylock nga adunay lain-laing epekto sa panglawas sa tao ang kadugayon sa pagsulob sa face mask. Usa na niini ang pagsakit sa ulo, paglisod og ginhawa, ug labaw sa tanan ang pagkahuyang sa immune system. Gani giklaro ni Blaylock nga kung masubraan o kung dugay tangtangon ang pagsulob sa face mask, makadaot o makahatag kini og grabing peligro sa panglawas sa tao. Tungod ni ini, may pasidaan si Blaylock nga kung walay sakit ang tao, dili na kinahanglan magsulob og face mask. Matud sab sa World Health Organization nga ang kinahanglan nga mogamit sa face mask kadturang adunay klarong simptomas sa mga sakit ug tinuod nga nagpositibo sa sakit nga COVID-19. It causes me to feel groggy. I need my full mental faculties kay nagsigi kog sulbad sa atong problema karon, and you want me to lose my mental health because you insist that I should be wearing a mask for longer periods of time. If you want, pwede man mo. Maybe you have a better breathing capacity than me. Asthmatic man ko. Gipasabot ni Garcia nga magsulob siya og face mask kung gikinahanglan lang. Dugang ni Garcia nga mas gikinahanglan niya nga makalanghap sa presko nga hangin aron dili maapektuhan ang iyang pagginhawa ingon man ang iyang physical and mental health. Sorry, because I cannot be wearing a mask for long periods of time. I hope I have adequately explained it. Kung wa pa gyud mo kasabot, Google it. I cannot. Malipong ko. So this is now about my own personal safety. This is now about my own physical and mental state. And I need to protect my physical and mental state right now because I'm your governor. I have huge responsibilities. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.